Liog sa 9 anyos sa batang lalaki na napalgan sa nabubod nga duyan sa Malihaw Badyan, gilubag hinungdan sa pagka-dislocate sa bukog siyang tangkugo. Base kini sa resulta sa autopsy nga gipahigayon sa National Bureau of Investigation Region 7. Ano ang report? Girekomendar karon sa Medical Legal Officer sa NBI Region 7, Dr. Rene Cam, nga ipahigayon ang investigasyon sa kamatayon sa 9 anyos nga si Dep Lepard Siklahon dito sa lungsod sa Badyan. Kini human masuta nga adunay outside force o kusog nga gigamit hinungdan sa kamatayon niini. Gipakita ni Dr. Cam ang medical legal sketch diin nakita ang atubangang bahin sa liog nga naay garas o samad. Imposible kuno kini maangkon sa usa ka bata kuno galing aksidenteng natuok sa duyan nga ginama sa panapton. Posibleng dunay kusog nga miliso-liso sa liog nga misangpot sa pagkasamad sa atubangang bahin sa liog. Maghigot ka sa liog, unya magpabitay ka. So ang usually na makita na ang kanang mark dire, mark ra gyud na siya. Kanang mulubong lang ang panit ba tungod sa kabugat, tungod sa weight sa imo body. Pero ang kini manggod siya, garas manggod siya nga amo nakitaan. Garas. Nga mark. Oh. Abrasion siya ba? Samad. Samad. Kung ang habol lang, Kung ang habol lang nga imo ra iana sa imo liog, nganong magaras man ka? Diba? Unless nga mag-ana-ana ka sa imo liog. Nasutaw sab sa NBI nga ang pagka-dislocate sa bukog sa tangkugo sa bata gumikan usab kini sa linubagan sa liog. Gipasabot sa NBI expert nga sa gimubon sa duyan o sa gitas-on sa bata imposibleng ma-dislocate ang tangkugo niini. Gawas lang kon nilukso kini gikan sa taas apan anaaraman sa sulod sa payag ang bata ug mubo raw sab kaayo ang duyan. Another finding was nasa dislocation sa cervical vertebra. First cervical vertebra. So meaning it could be due to the hyperextension of the neck, no? Either backwards or sidewards. Ilubag. Indikasyon kuno kini nga adunay foul play ang kamatayon sa 9 anyos busa merekomendar si Dr. Cam nga paladman ang investigasyon sa natabo. Gipasalig usab sa Regional Director sa NBI Attorney Tomas Enrile nga sutaon yun ang nadangatan sa bata. I recommended sa amo RD nga ipa-investigar yun. We will evaluate it first. Then kung talagang may foul play, imbestigan natin. Anda makigalayon ang NBI sa PNP nga mihimo usab og parallel investigation sa kaso. Samtang gikadagdang ipasusi sa kadagkuan sa Cebu Provincial Police Office kung nasunod ba sa Badyan Police ang procedure sa investigasyon sa kaso. Unang midangop ang pamilya sa bata sa mga otoridad sa pagduda nga aduna gyoy foul play ang kamatayon niini. Kauban si Jun Sulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.